guys, so nakabayo na punta sa kaguran guys, kana kinakagud man og lubi, so nana po na siya plano kana inyong madam nga na ko kusog mo kagud og lubi. So kinag-craving naman sad sa ana do nga time no. So kugihan ta mo kakot, kugihan ta magkugi sa atong mga cravings. So kana akong craving sa ana is naglagat ako og saging nga tinunuan. So siyempre tinunuan ginakituno mo akong gikupos-kupos. So ako na siyang gipuga ano yung sa tanan nang hinasad ko ana dai nang ko ana nya ako nang kuan rimos nang lubi diha so akong gibutangan gyapon ang bagol kay ang bagol mao gyud pragikan sa na diha ang sapal no nya separate ra na siya nako gud kay lain pud kay kapilon nako na ang yang sapal igtuno sa labi ang klaen nya mao so ako na siyang gisod og kanang blows parang blow is mao nang sudlanan sa katong gipuga nako gibutangan ako tubig so akong kuan na because mekas onya kay ang akong saging ana kay gamay ra man akong saging ana gud guys mga duha ra gyud siya kasiti ba onya kanang pagkasaging nga pag yun is mga hilaw so ana hinugdi ana guys mga pila ka buok mga 5 ka buok so ako lang po na siyang tabas-tabas yes ako nang siyang gitabas-tabas para sa maangay sa mga ondre ning balaya kusog ra ba mga arabi natin huwan yes to uwan nga time kusog kay uwan ana sa lamig ikam kaon so na craving jud ko ana okay kung mag-craving ta kugihan jud ta di ba kugihan ta mo liho kugihan ta mo kuan molotso so mao na ako po nang gibatangan og kamay so 1/4 ang gibuan nga kamay unya kay ang kuan pa na ang gata pod usar man siya kabo nga kuan good ang tubig ana unya kay ato ning ilak-ang yes nga anak mo daglak-ang olbong kayo bagay nabi assistant yes of course na assistant ka mo muhaling para madali kay lamig kay ikaon man akong snack unya kini olbo na bukal na yun matik Unya pagka-ulbo na ana, imo na siyang tuslok-tuslokon ang saging kay syempre hila baya to imo sana siyang tuslok-tuslokon no, kung naluto na bagid siya before nimo siya haunon. O di ba nagulbo-ulbo nang ihang ko ano, nagulbo-ulbo na siya kay bukal kay na siya, latara kay na siya tay. So kung na siya abli-ablihan tay, natuslok-tuslokon so siya natanaw day grabe siya kabuwa. Grabe siya kabuwa, dagan ko tuno siya gunya ni alibuwa yang tuno ba. So grabe lami na gid siya kaunon guys. Nga na kalami ang craving na to day for today. Hello, mga unsa og saging tinunuan. Ito guys. Sakit kayo ang kamay. Ang katong isun. Kung ginahan ko na tinunuan kay naghatog sa baw. Hindi siya igupigupon. Kuha na siya sa kuan. Save na kayo ni. Pwede na kayo ipagkaluon. Save na ka. Wani bugas. O diba kiri saging. Kung pagihan mo man na ng saging. Hala, luto ka yun. Matangi o kuan. Manang gata. Init kayo. Dahil. Init pa kayo siya ba? Init ayo. Pagmahaon. Ma, lami akong giluto, ma. Lami. Lami ang saging tinuan. Lami kayo. Hilaw na, ma. Hinog. Hilaw ginog. Hilaw yung hinog. Nakakaw ni kag hinog, ma. Ako, alay ko kaw hinog, ma. Hilaw na lagi ako, Yahaya sa nagluto, Kakaon maghilaw niya. Ang galuto, nakakaw hinog. Lami kayo, ma. Naisabaw ba? Lami, liwan si bilat niya. Buim ka, magtakan kayo yun.